Nakasulay na ba ka nga kanang nangandam gid ka og maayo alang sa usa ka dako kaayong panghitabo? Kanang tipong gipangandaman nimo sa tibok nimong kinabuhi ba? O kalang ingon ana, tingali kuan, usa ka kasal o ang pag-abot sa usa ka importanteng tawo. Karon, imagine na nimo ang imong kaugalingon ni atong tuig 1844. Ngilgig to nga tuig para sa uban. Grabe! Gibaligyan nimong imong yuta. Gibiyaan nimo ang imong mga tanam nga walay anak. Nanamilit ka sa imong mga higala kay hugot ang imong pagtuo nga ugma matapos na ang kalibutan. Ug mubalik na ang Ginoo? Sakto! Naghulat ka tibuok gabi Misilang ang adlaw. Kalit lang. Hilom kayo. Walay nahitabo. Ang pagbiyay-biyay sa imong mga silingan maoy bugtong nimong madungog. Unsay buhaton nimo sunod. Makagunggunob yun na sa pagtuo. Hisgutan karon og welcome niining atong lawong nga pagtuki sa mga tinubdan. Karon atong ablihan gyud sa usa ka dako kaayong sayop sa kasaysayan pagkahimong yawe sa usa ka makapakurat nga diskubrihan. Kanang diskubrihan mahitungod sa usa ka langit nung sanktuaryo. Maog yun. Imagine na gyud ng sitwasyon na di an naghugno ang tanan nimong gisaligan. Unsay muming sinugdanan ani tanan? Kuan kining gitawag nga dakong kapakihasan o great disappointment, wala man ni mahitabo tungod lang sa tapaw nga pagtuo. Dili lang kay nag-imbento ra silag petsa. Dili jud, kung atong susihon ng atong mga materyales karon, nakagamot ni sa usa ka lawang na pagtuon sa usa ka piho nga teksto sa Biblia. Kanang sa Daniel 8:14. Unsay sulti dito? Nag-ingon to nga hangtod sa 2,003 ka datos ka adlaw, unya ang sanktuaryo pagahinlaon. Maoto. Oo, alang sa maong mga magtutuo niya atong panahona, gining propesya mao ang orasan sa kalibutan. Kini ang pinakadakong sukaranan sa ilang paglaom. Hulatra, muhunong sa kudiha. Kung mubasa ko og 2,000 og 3 ka datos ka adlaw, og kwentahon nako na, mga unom ra man nakatagtuig og kapin. Sakto? Kung unom ra ka katuig, giunsa man nila pag-abot gikan sa karaan nga panahon ang sa tuig 1844? Dako kayo ng ambak? Ang sikreto diha kay naafa paagi sa ilang pagbasa sa mga propesiya. Ang atong mga tinugdan nagpatinaw nga ilang gigamit ang gitawag og day-year principle. Day-year principle. Sa ato pa, Sa ato pa, ang lagda nga ang usa ka matag naong adlaw nagkatumbas sa usa ka literal nga tuig. Usa ni ka pamaagi nga gikuha gikan sa ubang bahin sa Biblia, sama sa Numeros ug Ezekiel. diin ang Hinuo klarong nag-ingon nga ang usa ka adlaw gihatag alang sa usa ka tuig. Maugyod na. Busa, katong 2,300 ka adlaw, nahimong 2,300 ka literal nga tuig. Ang ilang sunod nga dako nga tahas, mao ang pagpangita kung kanos aman ni nagsugod. Kay kung diri nimo makuha ang sakto nga sinugdanan, aw guba gid ang tibuok kalendaryo. Unsa man ang ilang gigamit nga starting line? Ang sinugdanan kay gikonekta nila sa mandong tukoron pag-usab ang Jerusalem nga nahitabo ni adtong 457 BC. Okay, 457 BC. Kung iduganan nimo ang 2,300 katuig gikan sa 457 BC o ginumdomi ha nga walay year zero sa atong kalendaryo. Oo, gikan sa BC diretso AD. Mao ka na, moabot ka gayud sa tingdagdag sa tuig 1844. Kuan manggod bisan kinsa pwede man mag-invento og petsa og mag-angkon nga nakatagan sila. Wala ba sila'y laing besihanan aron masiguro nga kining 457 BC maogyod ang saktong sinugdanan ug dili lang pangagpas? Deha, misulod ang makapahinghanghang bahin sa ilang matematika. Sulod ni ining 2,300 katuig na timeline, adunay mga gitawag nato og checkpoints. Mga checkpoints sama sa unsa? Gikan sa 457 BC, ang unang 483 katuig natapos gayud sa tuig 27 AD. Wait, 27 AD? Mauna ang tuig nga gibunyagan si Kristo, di ba? Sakto kaayo ang pagsugod sa iyang pangalagad, ug tulo og tunag katuig humanyana niya tong 31 AD gilansang siya sa krus. Grabe, no? Kigi na mga hitabo sa kasaysayan na hitabo nga tukma gayud sa gilatid sa timeline, walay sipyat bisan usa ka tuig.
Aw, kung ako ang nagtuon ni ini niya tong 1800s, ug nakita nako nga ang pagbunyag o pagkamatay ni Kristo nitukma gayud sa maong kwenta, mosalig jud ko sa katapusang petsa nga 1844. Kay napatud-an man good sa kasaysayan ang una nga mga bahin. Ang ilang lohika gisuportahan gyud. Pero naglibog ko sa usa ka butang. Kung sakto dayong ang matematika, nganong nagtuuman sila nga masunog ang kalibutan? Nganong ang yuta man ang ilang gitan-aw isip sangtuaryo nga angay hinluan? Kuan man good, kini nga pagtuo kay nakagamot pag-ayos sa maong siglo. Sumala sa atong mga dokumento, ang kinabag-agang Kristuhanong kalibutan niyatong panahon na nagtuo nga ang yuta maura ni ng sanktuaryo. Oo, usa ka bahay ni ini. O tungod kay ang itanong templa dito sa Jerusalem, naguba naman kani ato pang 70 AD, wala na sila'y laing makita nga istruktura nga matawag og sanktuaryo. Ah, maudaya. Busa, kung ang Biblia nag-ingon nga ang sanktuaryo paghinluan, ang ilang automatic nga sabot kay ang paghinlo sa yuta gikan sa sala. Og sa unsa nga paagi, Pinagi sa kalayo sa ikaduhang pag-anhi. sakto, gihiyusa nila ang usa ka saktong timeline uban sa usa ka sayop nga pang-agpas sa panghitabo. Mao nga niabot ang tingdagdag sa 1844 og nagpabilin silang buhi. Walay kalayo, walay kabugsa. Karon, kung nagpaminaw ka namo, tingali maghunahuna ka, ilabay na ng kalendaryo, oy. Palpak ang tibuok system. Oo, kanagit ang unang reaksyon sa daghan. Apan wala ka na buhata sa tanan, ni ba? Nganong dili man lang nila isalikway ang tibuok konsepto human ato ang dako nga kapakyasan. O gisalikway kini sa kadaghanan. Ang pagbiyay-biyay sa katilingan bugat kaayo, nga daghan gyud ang mibiya sa pagtuo. Sakit pod biya ng katawan ka sa tanan. Apan kuan, ang usa ka gamay nga grupo mibarog sa ilang nasubay. Nakita nila nga kung ilabay nila ang 1844, mapugos silang ilabay ang petsa sa bunyag o kamatayan ni Kristo. Nga napamatud-an na kanianto isip kabahin sa maong propisya. Maugyod, imbis mangluod sa Dios, gipangatana nila pag-usab ang ilang kaugalingon. Basin ang pulong nga sanktuaryo, wala mang pasabot og yuta. Mauto nga, mibalik sila sa pagtuon. Oo, nagsugod sila pag-ukab, pag-usab sa kasulatan. Ilabi na sa sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga Hebrewhanon sa kapitulo 8 ug 9. Aron sutaon kung unsa ba tinuod kining sanktuaryo nga giisgutan sa Daniel. Og unsa mailang nadiskubrehan nga nagpabalik sa ilang paglaom, human ato nga grabing kaugol. Nakita nila ang tatawa nga pagpasabot nga ang sanktuaryo human sa kamatayon ni Kristo wala na dinhi sa yuta. Tuwa na sa langit. Sakto. Giklaro sa Hebrewhanon nga ang sanktuaryo nga gitukod ni Moises sa kamingawan, katong gitawag na tabernakulo, usa lamang kaanino o hulad. Usa ka hulad sa tinuod nga sanktuaryo. Oo, sa tinuod nga sanktuaryo nga atua sa langit, nga gitukod sa Ginoo ug dili sa tao. Kining maong langit nung templo, maugyod ang gigikanan sa propesiya. Ura ni Moises nga adunay bulawan, pilak ug mahalon nga mga panapton, usa ra diyay kagamay nga visual aid o prototype nga gihatag sa Dios dito sa bukid. Para lang masabdan sa mga tao kung unsay naa sa itaas. Ingon ani bagyod ka detalyado ang langit nga adunay tinuod og nag-obra nga templo? Base sa ilang pagtuki sa mga sulat, maugiyod ka na ang gipasabot. Bisan ang labing maanindot nga estruktura sa yuta, katong gihimo sa pinakamaayong mga panday sa Israel. Gamay ra kaayo nga anino. Kung itandi sa kahamayan sa tinuod nga langit nung templo. Mao ka na, ang tinubdan naghulagway ni iniisip sentro sa operasyon sa universo. O sa kini kadapit diin, gihiusa ang himpit nga hustisya. Ug ang walay kinutubang kaloy pinaagi sa dugo nga naghatag og pasaylo. Ug sa maong dapit si Kristo nag-alagad isip, labaong saserdote human sa iyang pagkayab. Aron masabtan nato kung unsa gyud ang nahitabo dito sa langit pag-abot sa taong 1844, kinahanglan tingali nato magtan-awon kung unsang ginabuhat dito sa scale model kaniadto. Maayo na nga punto. Og dili na ako gustong maghisgot kung unsay porma sa lamesa o unsa kahayag ang kandila dito sulod kay nahibalo na kadaghanan yaan. Gidisenyo kadto isip usa ka sistema.
Unsa may mekanismo sa ilang adlaw-adlaw nga operasyon bahin sa pagdumala sa sala. Kanang proseso man gud nagtuyok sa pisikal nga pagbalhin sa sala. Giyon sa man pagbalin. Kung ang usa ka tawo makasala, magdala siya og inosenteng hayop. Ipatong niya ang iyang kamot sa ulo niini ug isugid ang iyang sayop. Pinaagi niini ang iyang sala masimbolikong mabalhin ngadto sa hayop. Ug tungod kay ang lagda kay ang bayad sa sala mao ang kinabuhi. Ang hayop kinahanglang patuyon, dayon ang dugo sa hayop nga nagdala na karon sa record sa maong sala, dason sa saserdote sulod sa unang lawak sa sanktuaryo. Ug isablig dito atubangan sa tabil. Oo, mao ka na ang adlaw-adlaw nga buhaton. Og dinhi jud nagsugod ang akong kalibog, dihang gibasan ako kining bahaynad sa atong tinugdan. Imong gibalhin ang sala gikan sa tawo ngadto sa hayop, ug dayon gikan sa hayop ngadto sa building. Sakto? Dili ba kuan mura ra kag nanilhig og abog, unya imo rang gitago sa ilalim sa carpet. Nakagawas tuod ang tawo nga limpyo na, apan nagkatapok ang espirituwanong hugaw sulod sa struktura. Kung hunahunaunon, maujud na ang porma. Kung buhaton nimo na ng adlaw-adlaw sa libuan ka mga tao, sulod sa usa ka taon, mahimong labing hugaw nga dapit ang sangtuaryo sa espirituhanong aspekto. Dili bang nilad kaayo hunahunaon nga ang balay sa Dios na puno sa sala? Kana ang pinakasentro sa problema nga ilang giadubang. Ang sanktuaryo tinuod na nagtipig sa mga sala sa katawaan. Nagsimbolo kini sa pagdawat sa Dios sa responsibilidad alang kanila pinaagi sa sakripisyo. Apan, dili pwede magpabilin dito ang hugaw hangtod sang hantod. Dili jud, ang mga abog sa ilalom sa karpet kinahanglan wag tangon. Busa, gimugna sa Dios ang gitawag nga adlaw sa pagtabon sa sala o Day of Atonement. Nga himuon kausa lamang sa usa ka taon. Kausa sa usa ka taon, ang labong saserdote musulod sa pinakasulod nga lawak, ang labing balaang nga dapit. Unsay buhaton niya dito? Magdala siyag dugo sa usa ka espesyal nga halad aron hinlunan ang mismong sanktuaryo. Gikan sa tanang natigom nga sala o ipaggawas kini gikan sa kampo. Karon, dini na gyud nakalami ang istorya. Kung atong ibalhin kining konsepto gikan sa scale model dinhi sa Utah, padulong sa tinuod nga templo sa langit. Unsay pasabot nimo? Buot ipasabot, sa dihang mikayab si Jesus sa langit kaniadto human siya nabanhaw, wala siya naglingkod lang tupad sa amahan nga nagpayayaya. Aduna siya'y aktibong trabaho nga gisugdan. Sumala sa ilang nadiskubrihan sa mga sulat sa Ebreohanon, adunay aktibong proseso nga gisundan. Si Jesus, isip atong tinuod nga labang saserdote, misulod sa unang lawa sa langit ng sanktuaryo. Aron i-apply ang iyang kaugalingong dugo alang sa pagpasaylo sa atong mga sala. Kini ang iyang gibuhat sulod sa kapin iting kasiglo gikan sa iyang pagkayab. Ang mga pagampo ug mga paghinulsol gidawat didto. Ang record sa maong mga napasaylo nga sala, natigong didto sa langit ng mga basahon. Samara sa nahitabo sa literal nga dugo sulod sa yutanong tabernakulo. Grabe nga koneksyon o kay natigo man ang mga record dito, kinahanglan pod kining hinluan. O klaro nga ang paghinlo dito sa langit walay magkinahanglan og literal nga silhig, sabon og tubig. Dili na kinahanglan didto. Usa kini kapag susi sa mga records sa mga natigom nga kasalanan. Mao nga kining gihulat nila sa 1844, dili daya ang adlaw sa pagsira sa kumpanya o ang katapusan sa kalibutan. Laayo ra kaayo sa tinuod. Kini daya ang mismong adlaw sa pagsugod sa usa ka dako ug detalyado kaayong financial audit sa tibuok universo. Imbes na gubuon na ang kalibutan, gisugdan hinuon ang usa ka pagripaso. Nindot na nga pagkasulti. Ang atong tinubdan nagtawag ni ini nga proseso isip investigative judgment o makuti nga paghukom. Usa ka audit? Inigabot sa katapusan sa 2300 kaadlaw ni adtong tingdagdag sa 1844, si Jesus misulod sa labing balaan nga dapit sa langit aron sugdan kining maong dakong audit. Aron hukman katong mga wala makaila kaniya. Dili kining proseso sa pagpangita kung ansay isilot ngadto sa mga tawo nga wala makaila kaniya, kundili usa ka may nampingong pagripaso sa mga libro sa kinabuhi alang niadtong nangangkon nga nagtuo kaniya.
Para radayo sa mga nagtuo. Ang tumong mao ang pagpapasa sa mga record sa sala damit sa langit ng sanktuaryo. Apan, naay sa kapangutan nga natural nga mutumaw kung paminawon nato kini. Nganong kinahanglan pa man og imbestigasyon. Ang Ginoo nga nagbuhat sa universo, nasayod naman daan sa tanan nga mga butang sa wala pa kini mahitabo. Nasayod na siya, sakto ka. Wala siyang magkinahanglan o calculator, ledger o audit aron sa taon kinsa ang tunuog nga luhas o kinsa ang nagpakaaron ingnuan lang. Kung basihan ang teolohiya sa atong tinubdan, ang imbestigasyon walay gihimo aron paghatag og impormasyon sa Dios. Para dayay sa kinsa? Kini, usa ka pangutana sa kaangayan o hustisya at tubangan sa tibuok universo nga nagtan-aw. Ang mga anghel ug ang uban nga wala makasala, naglantaw sa gibuhat sa kalupaan. Mura dayay o public trial? Ang audit, usa ka pamaagi nga bukas ug makita sa tibuok langit, aron pagmatuod, kinsa ang tinuod nga naghinulsol ug nagpabiling matinud-anon pinagi sa grasya ni Kristo. Aron walay makareklamo? Ang tuyo mao nga, kung papaso na ni Kristo ang mga record sa sala, walay si bisan kinsa sa universo nga makaingon nga adunay pagpihig o injustisya sa mga desisyon sa Dios. Gihimo niya kining transparent para sa tanan. Ug kini, mahinungdan gano kay ayo, kay gingon sa propesya nga inigbalik ni Kristo dinhi sa yuta, dala na niya ang iyang mga ganti. Busa, ang desisyon kung kinsa ang makadawat sa kinabuhing dayon o kinsa ang dili, kinahanglan mahuman sa dili pa siya moabot. Kana nga ideya makapausap gayud sa panglantaw. Imagine nimo ang imong kaugalingon karon. Ang matag desisyon nimo karong adlaw, matag lihok, giripaso sa usa ka bukas nga hukmanan sa langit samtang nagistorya ta. Makapang limbabot sa balahibo, Apan na pay usa ka dakong bahin sa yutan ong proseso nga gusto na akong mahibal-on. unsa man na? Human mahinlon ang sanctuaryo o gikuha na sa saserdote ang mga sala gamit sa building, asa man kini paingon. Dili man tingali pwede nga dadoon rato sa gawas, unya pasagdan lang nga mukata pag-usab sa palibot. Unsaon man pagtapos sa proseso. Kaduhang bahin sa adlaw sa pagtabon sa sala, naghatag sa tubag niini. Pinaagi kini sa usa ka makapahinganghang ritual nga natala sa basahon sa Levitico Kapitulo 16. Unsay naaan ang Levitico? Diha sa yutanong seremonya, sa dili pa magsugod ang paghinlo, adoy ayuduha ka kanding nga daon at tubangan sa templo. Magripa ang saserdote halang sa duha. Usa para sa isakrifisyo. Oo, ang usa mao ang kanding sa Ginoo nga mao'y isakripisyo aron ang dugo gamiton sa paghinlo sulod sa sanktuaryo. Apan ang ikaduhang kanding gitawag og scapegoat. Scapegoat? Oo. Ang kandi nga pasaanon sa sala? Oo, og kining kanding magpabilin buhi atol sa seremonya. Karon nga imo nang nahisgutan. Based sa atong naandan nga kultura, kun moingon tag scapegoat, maghunahuna ta sa usa ka inosente nga tawo nagipasang nilan sa sala nga wala niya buhata. Naandan gina nato. Anuay na kung madungog sa daghang mahangwahiri nga si Jesus ang atong scapegoat dito sa krus tungod kay gisalo niya ang atong mga kasalanan. Siya makining ikaduhang kanding nga gipasabot sa ritual? Dini nga dapit ang tinuuhan nining grupo ha. Lahi kaayo kun itandi sa naandan nga ginasulti. Ngano man? Ang tinugdan tinao nga nagpatinyaw nga ang unang kanding nga gipatay og nag-agas og dugo. Mao ang nagrepresenta kang Kristo nga nagsakripisyo sa iyang kinabuhi isip atong puli. Okay, klaro na. Unya ang ikaduha. Apan ang ikaduha, ang scapegoat o ang buhi nga kanding. Kini nagrepresenta kang Satanas. Hulat, Satanas isip ang tinuod nga scapegoat. Makapabuto ni sa utok Sa dihang mahuman na ang labong saserdote sa paghinlo sa sangtuayo o sa pagpapas sa record sa mga sala, iyang ipatong ang iyang mga kamot sa ulo sa buhing kanding. Aron isugid ang tanang sala nga gikuhagay, gikan sa building aron ibalhin kini kang Satanas. Sakto kaayo. Human niyan, akangon kining kanding palayo sa kampo, ngadto sa usa ka awaaw nga kamingawan, aron dito magantos og dili nagaayad makabalik pa. Kadyot lang ha, buot ipasabot, samtang si Jesus mao ang nihatag sa iyang dugo aron sa pagluwas kanato, sa katapusan gayod sa proseso. O, in the final accounting sa hustisya sa Dios, ang orihinal nga nagpasiyugda sa kasalanan, mao diyay ang manubag.
Maogyad ang mensahe. Ang Dios dili mo ako sa sala nga gimugna sa yawa. Iyang ibalik ang kabugato miini nga to sa mismong nag-imbento niini. Si Satanas mao ang pasanon sa katapusang silot og himpit nga palayason palayo sa universo. Lahira kaayon ni nga panglantawan kung itandi sa konsepto diin giangkon lang sa Dios ang tanan sayop sa iyang mga binuhat. Nagpakita kini sa usa ka malukpanon og himpit nga hulaway kung unsaon pagtapos ang isyu sa sala sa universo. Ang pinakakatapusan gyud. Sa langit ng realidad, sumala sa ilang nasabtan, inikahuman sa investigative judgment, dian maupas ang mga sala sa mga katawan ng naghinulsol, ibali ni Kristo ang responsibilidad ni ining tanang sala na ang nagtukang Satanas. Tungod kay siya man ang nagsugod aning tanan, Si Satanas, isip maa o gayud ang gigikanan sa tanang pagrebelde og nag-aghat sa mga tao sa pagpakasala, maong maako sa katapusang silot og hingpit nga pagalaglugon. maka-amaze gyud nga hustisya. Kini ang gason ngano nga sa katapusan makaabot ang hingpit nga balanse. Ang hustisya matuman, diyan ang tagsuulat sa sala masilutan pag-ayo, samta nga kaluyoy madawat sa tao, usaan ang nangita og pasaylo maluwas. Usa ka talagsaong panaw kining atong gisubay karon. Gikan sa kaguol ni atong 1844 dien gibaligya sa mga tawo ang ilang mga umahan tungod sa pagtuo nga masunog na ang yuta. Padulong sa usa ka mapait nga buntag sa hilabihing kapakyasan. Apan kuan sa ilang pagdumilis sa pagbuhis ebidensya sa Biblia, gitultulan sila ngadto sa usa ka nakapahingangha nga pagdiskubay. Nga adon na ay usa ka padayunang nga husgado dito sa tinuod nga templo sa langit. Usa ka investigative judgment ka nagripaso sa matag detalye sa atong kinabuhi sa dili pa ang tinuod nga ikaduhang pag-aani. Nagpakita lang kini nga usahay ang atong mga dako kaayong kapakaysan, maudiyay ang pultahan nganto sa mas lalong kamatuoran. Nga nagulat lang nga matukib sa mga andam magpadayon sa pagpangangita. Ang tibuok na kasinayan sa maong kalihokan nagbadayon sa pagpahinumdum nato nga ang pagtuon sa kasaysayan o sa kasulatan nagkinahanglan og pagkamapay lubon. Ang mga numero o ang mga tagna mahimong tukma apan ang atong pangagap kun unsaon kini pagkatuman mahimong lahi kaayo sa tinuod nga plano. Sama atong sayop nila nga ang yuta maoy hinluan. Ang sayop na gihimo ni atong higayana wala nahimutan sa Biblia o sa matematika sa mga propesiya, kundi diha sa pangagapa sa tao kung unsa ang sanktuaryo nga ilang gihulat nga hinlungan. Karon, para kanimo nga nagpaminaw uban ka namo hangtod sa katapusan ni ining atong lawom nga pagtuki. Ani ang butang nga gusto na kong ibilin og idasig kanimo nga palandungon pag-ayo samtang nagpadayon ka sa imong adlaw. Unsa man ka na? Kung atong dawaton ang gipahayag ning maong mga teksto, aduna diay usa ka padayon og makuti nga pag-audit sa usa ka langit ng sanktuaryo, karon usa ka dapit nga mas buhi ug mas naglihok kaysa sa bisan unsa ang ahensya o gobyerno dinhi sa kalibutan. Nag-audit sa tanang record. Kung kabalo ka nga ang imong tinagong mga motibo, ang imong mga gigagamay nga desisyon nga walay nakakita, ang imong mga gipamulong sa dihang ikaw rang usa, gibasa o gitimbang-timbang karon dayon sa usa ka bukas nga investigative judgment sa atubangan sa tibok universo, mausab ba ang paagi sa imong pagpakig-atubang sa imong isig katawo, ugmang adlaw? Dako ka na nga pangutana nga angay hunahunaon. Sa sunod nimong paghulat sa usa ka dako nga panghitabo, hinumdumi nga ang labing mahinungdanong hitabo, tingali wala magpakita sa atubangan sa imong mga mata. Tingali nakahitabo na kini karon sa kahilom dito sa mga basahon sa langit. Daghang salamat sa pag-uban nining atong lawom nga pagtuki sa mga tinugdan. Mag-uban-uban kita pag-usab sa sunod natong makapahinganghang nga pagduki-duki.